Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Glinda. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Glinda. Kini akong problema bahin ni kani adto nga naugkat og niresulta sa panaghihaay ug kun ngano ingon manggod ini ang mga panghitabo. Samtang nagtan-aw ko nila sa akong bana og sa iyang amigo nga nanganta. Ay, larga do. Tol ni mo mauhon. Sige, larga. I'll never let you see the way my broken heart is hurting me. I got my pride and I know how to hide all my sorrows and pain. I'll do my crying in the rain. Maria Boncorta. If I wait for a cloudy sky, you won't get the rain from the tears in my eyes. You'll never know that I still love you so through the heartaches remain. I'll do my crying in the rain. Raindrops falling from heaven could never wash away my mystery. But since we're not together, I look for stormy weather to hide the tears and hope you'll never see. Someday when my crying's done, gonna wear a smile and walk in the sun. I may be a fool, but until darling you never see me complain. I do my crying in the rain. Okay na bro. Baya nilag live. Uy, kanta-kanta raman. Glenda! Oy! Nay! Dala ko, Nay! Ay, naunsa naman noon naaraman ko di ay kadiha. Timan na tong bana ni mo, Kaya na, mulakaw na. Trabaho na to. Mananay, uy, nagkaon naman to. Oh, lagi. Ayog da, Naon sa baya ka na, tiguang na taon na sa kanot na, uy. Hindi na, mistil, ugngan pa ni mo, or apungan ni mo nga magkaon, nagkatakanta naman ganito sila. Ay, pastilan, baya ni mo. Imutaw ng bana, Muna'y nangita para kaon ninyo dire. Nay, nahibaw na siya, Nay. Pasagdiin na lang lagi na siya. Uy, manawag ka man na siya kung doon kinahanglano na ako. Dahil Glenda. Oh, nanawag na. Naragani, maugani, di ba? Relax lang ka. Aday, ato na ko ha, ipos lang ako atong lamisa. Ako na bahala to, dong. Anay, aray na ko. Duty pa ko. Sige, amping. Uy, Glenda, inasa da amping. Ay, hibaw na siya, Nay. Uy. Sige, aray na ko. Wayang pingan. Inahak ni ka, Imo ng bana, Ay, ulagi, uy. Dong, amping! Yes, Day! Uy, Ala. Nahug si kanot sa agdan. Awan, Nay. Nahugal lang noon sa hagdan ng kanot. Pagkakidort. Oh, to ana mas kanot. Magtrabaho na to. Oh, Nay. O niya, okay na to. Wato maunsa pagkahog ato basig na ugbok ang uad to. Mao nga okay ra, Nay. Okay naman siya. Nag-una man niyang Unsa ka ba naunsa pagkaoy pagtarong diha Glinda. Maoki na hinuuna nga ang umay nag-una pagkahog. Oh, lagi na. Uy, okay na to siya. Uy, lingkon man ako si kanot. Kayo nag-una pang lawas sa ito pagkahog. Aw, bali to. May gani kayo na ko Pas kang libugan ako ni mo May nanoonang nag-una ang Oh, lagi. Kay lingkon man to. Gahi. Magkita ko tawhana. Man, Sa ilang pamilya na, kada si kanot may pinakagahig Kay subuhan na siya siyang mama. Dugay kay mulihok. nga naman. Gahi mag Akidot. Noy Binsyo, pakuha akong shampoo ug sabon niya, Noy Bin. Excuse me! Nang Binsya di ay na. Pila ka buok. Usang shampoo, usang sabon para kaligo na. Unya, apili na lang sa sabon para sa laba. Noy ha. Unsay ngay? Aw, Noy naman rin nang Binsya. Pila ka buok sabon para labada. Gupa, hindi mo nang Binsya. Uy, walang pagbabago, walang kakupas-kupas, ang ganda. Oh, ano lang ko katik-atiki. Pila ka buok, oy. Kanang 5 kabuok na ang Binsya. Ay, laki sila sa taxi nga ni Hunong sa tungod nilang... Lo? Huh? Si Saling man na. Siya na nang no. Ay, oo. Nauli na di ay.
Ikan man na sa Dubai. Managad pa ka na siya nato nang? Oy, kinahanglan yun mo tagad siya nako kay dako pa kanina siya nakong utang. Unsa ko di ay. Ay, mabayran na kaana ng uy, kagikan ko na sa Dubai. Si Saling, mao na akong BFF sa una, pero gumikan kay nagkabikil mi, murag walang kay kumuhatag og pagtagad kay basi din ako tagdon ba. Unya, Oh, Glenda, anak. Naunsa gud kagod. malasan ako ronay uy. Ha? Naunsa day ka? Nay, Oh, naunsa ka, oy. Unsa nahitabo nimo? na-slide ko da sa may iskina, usok man gud ang uwan gud ganina pag uli nako. Napiskan man ko og lapok mo tong pagsunod nga nay ni Agi, nidali kog labang sa pikas, na-slide na inuong ko. Makuha pa kaning mansa sa akong uniform, nay. Ay, ayaw na problema ha. Ako na'y bahala, anak. Ha? Tima ni Glenda. Dili tanang man sa lisod nga tangtangon. Basta doon na kay trusted partner sa paglaba. Oo, awa nak. Tanawa na ng imong uniform. Wow, kaputi. Pumuputi-puti tap unya. Kahumot, giunsa ni mo, nay. Ingon bitaw ko nimo, basta surf powder akong gamit, dali ra kayo. 2 minutos lang, makita dayon nimo ang kaputi o instant bango pa yun. Barato pa, ug dako ang matipid. Aw, di ay. Pirmi man dahil kung papalito ni mo og surf sa una, no? Mao nga ganahan kay ko aning surf cherry blossom powder. Bisan imong lulo, mausa na'y gamit kay epektibo yun kaayo. Ay, maogyod ka ayon, nay. Wais ka gihapon bisan sa mga simpleng butang. Ay, siyempre. Basta maghaong na ang Pasko, magtigom to kog surf, aron sigurado kung andam ko sa bisan unsang mansa o hugaw nga makuha sa bisan unsa nga selebrasyon, reunion o salo-salo. Naibaw ra ba ko nga paborito nimo ang spaghetti? Siguradong pumuputi-puti tap gihapon. Salamat, nay. Oh, sige na. Kay basig kwan, maliit ka na. Recorded by X Thunder Gaming. Pre! Uy! Ah! Ano na gina? Pre, dito pre. Ha? Asa man? Kuyo na to. At to na pare undoy ay. Kay naipakal sito. Ha? Ala si pare Bino kay pre. Ready pre. Pre. Pre, unsa man? Tido na? Naipakal? Ano? Oh pre. Pakal sito pre. Ha? Niyo, samta mga to ha? Iboga. Say mama pre. Kamu ba? Libog yung si Paribinok niya siya. Oo, naipakal niya. Kano sa mga to? Kamu yung mundahan ako. Na amo kay mama mo pre god. Na mama ma? Nga. Oo. Anak, ako mga tanak ko. Kano sa mga to? Oh, ano, di sakto. Tika. Basta mama am tikay na. Ay, ako yan ka Paribinok. Eh, doon sa mga Nagkuyog mo god ming pare takoy. Ah. Kay namalit ni kahoy ba. Mga pre pagi mi silang pare undoy. Uy, patuta ko rubis lahat kay birthday pare undoy. Mana pre? Oo, niya kay Pasko man ron. Aw, pwede rasan nga mamasko to sila. Bitaw pre, kanot. Pamangaw. Bitaw. Saan si Pedro Sluyo? Di makita na. Sige lang, silip na ko ninyo. Pagkataho tali ko bre dito. Maglingaw-lingaw sa tapri, oy. Bitaw. Namun sabi, magtagay ta dito. Yun, masi, paring undoy nga, hapiton ka. Atuon po na ako. Atuon na to. Sige. Ano saman pre ha? Agiulan ka na mo karong gabi ha. Ay, daysa. Agiulan ka na mo. Ay, pang latahon. Gusto mo gututuon. Bahay sa kong linda. Iba, ba to? Ito, Incredible Hulk. Diba? Basta, mananghil ako. Dito mananghil. Ako latahan na to. Wala problema pre. Sige. Dadaan las Glinda pre. Uy, bitaw pre. Malipay to pare undoy kay daghan siyang mabisita. Sige. Mga ba. Sige. Ako yung nun. Alahos lang namin dito. Kay mapas lang namin dito, ha? Okay na? Sige. Apas dito ha. Basi ka to kapas lahog ha. Gitik. Sige, manututo sabot pre ha. Magkita ta dito sa ilang pare undoy. Okay, sige, pre. Asa, tadong. Sa ilang pariundoy, day. Ganyan mo ko nilang paritak ko, iba. Kaya sila sa paribino, kay gisugo ko nilang pariundoy nga. Ipagitawon ko na rin sa tuwa, kay pantuon. Lagi kunta sila kay birthday, pariundoy. Nga Christmas party, pa yun. Mingo sa paribino, dadoon lang ko ka. Ako sa ko dito? Party gani, double celebration mo na. Party Christmas o niya, birthday Christmas. Parte lagi. Nya ikaw ra may pantuon. Ngano dadon man ko nimo.
Imo lang jud kung pakauwawan dito. Wa mo ko imbitaha, ikaw ra may pantuon. Naulunsa ang taon ka taon. Wala ko na ulunsa. Dili ko madto kay maulaw ako. Ngano maulaw man ka? Ang ikaw ra may pantuon. Wa mo ko ilabot. Sa kita magtayo to siyempre package deal naman basta man kayo. Pagod package imong kigul. Ay ka kina ako mukaon ko dito. Apil ka mo inobo rito, inobo ka. Apil pa ko. Ay, inom ay day kabilang mga laki mag-inom day. Nya magunsa ra man ko dito. Ano lakas kong kilid? O, di ba? Mangita ka dito kay istorya-istorya. Pero mga martis-martis ba? Asa barong pregundoy. Tsengan? Asawa ba? Asawa. Pagtanong Asawa, Australia. Uy, di Asawa, kami suot na friend. iyang asa. Asawa ba? Asawa ba ang pregundoy? May istorya-istorya. Ay, alam ko mo. Uy, pagka-uwal. Ay, basta kuyog lang lagi ta. Basta di ko mo kuyog. O, ikaw ko. Sige. Mag-iilis ko. Ato na ko. Akaw lagi mo din eh. Uy. Ato na ta? Mag-iilis lagi ka. Nakailang lakaw? Ato, magkatas ilang pari undoy. Uy, mo ka di ka mo ato. Unsa? Ganina, pero karon mo ato na lang. Sayang kay kubal sa lechon. Asawa ra ka? Ha? Asawa ra ka? Mao ka diha. Mukaon ko. Kaon ako dito. Kau ra ka ba tayo? Lagi, ngiga no, mahabilin ko diri. Kaon ako inunan. Nga ikaw dito, lechon imong sudan. Alkansi ko. Okay. Kana, let's go! Pagkakidot! Di kuya ko sa kumbana dito sa ilang pariundoy kay nahuna-huna na ako nga ako na lang ko sa mahabilin sa bay. Unya si kanot dito sige kaog lechon, sige lala litog mainom. Mao nga mi kuyog na lang ko ug wa ko magdahom nga nagkita mi dito sa akong kontra nga BFF. Pipinog! Pisikol! Oy! Oy, pipinog! Dali, pre! Alita dali! May report talagyo! Pre! Ayun tayo, Glenda! Saling. Uy, kumusta naman ka? Kumusta na ka? Uy, niputi siya kag maayo ay. Migwapa ko? Niputi kag maayo. Ay, uy. Day! Glenn! Surya mo diha kaya rin Miss Pipinog rin. Nga umarit sa akin labi kayo, ha? Uy, kumusta ka naman, Glenn? Uy. Dali, arit ang hariri. Arit ang magsulti, dali. Hala, uy, dugayan na nato magkita, no? Bitaw. Mitambok lagi ka. Pero guwapa. Ako, migwapa ko. Niputi ka. Ay, ako magipatasan akong ilong. Mao di ay, nitaas imong ilong. Medyo dako sa glungag imong ilong, no? Nagbugal-bugal ka na ako, Glenda. Ha? Ha? Gikan ba ako Dubai? Mao nga ayaw kong bugal-bugal, ha? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Usa man, nakaminus ka na ako? Excuse me. Dili ko ingon ana nga pagkatao, no? Kamao ko mo respeto basta ang tao nga ako gikasulti mo respeto sad. Ug kung sabot mong ipasabot, ngawa ko respeto? Ikaw ang way respeto nako kay imo kong bugal-bugalan. Hilong diyo, uy. Ikaw ra gyud una-una. Mao gitubayan ta lang ta. Kaya nga no, giunsa man te ka? Suma, unsa imong gisulti nako? Imo kong giingnan nga tambok. Hala, masuko. Nya ikaw, wa ka masuko. Nganong masuko magkagtingnon nga ni dako ang lungag sa imong ilong? Unsa may gusto nimo? Nitaas imong ilong unya, ni gamay ang lungag. Ayaw kong inglaan, ha? Kay gikan dak sa Dubai. Oy, wa koy labot, oy, bisag gikan pa ka sa impyerno. Oy, hilom dia, hilom dia. Ha? Muro sa kag maka-afford aning akong ilong. Uy, suya lang ka. Kaya nakapataas ko sa akong ilong. Oh, wa ko masuya itaw. Pre ka na. Ang sarmlis mari, pre. Naglalis mo nung sila. Gubidya, kairam na sila ganyan. Kadit pre, kadit sa pre. Halis. Ako rin natuon, bro. Lalis sila kanahan. Kadit, sab ka sila. Basi gaming nga na sila sa usa-usa, pre. Una lang bagong style ka ron. Sa pagdumamat ba? Dili, may paipakong rin lang ko. Nag-away ko di. Oy, wala ka sa kong kumingking, day. O, tinuod bitaw na. Sa kwarta, layo na kay minimo. Pero hitsura na to, layo na sa kay ka, oy. Kay lubot na ko now nimo. Animal ka. Oy, ay pag hinambong ka ng imong ilong, kay wadyo ko mahangol lang imong ilong. Unsa to? Ang imong ilong ni taas? O bitaw, ni taas ang katag. Oo, nasuya lang lagi ka. Hindi ka ka-afford. Oy, sus! Manghambog ka, inutang naman sa nimo. Nakaimpas lang ka. Mao na, nanghambog ka. Uy, di ko parehas ni mo, uy. Nga mangutang kalimtan na lang. Nagalimtan! Hoy, nagbayad ko sa tubo oy hanggaw. Ikaw nakalarga man tuod ka pero pulos inutang. Yan nakabayad na ka na imong gipakutangan. Unsa ka? Nakabayad ka. Day, kadit ako sa taon. Andi mo lang mag-away taon. Tanaw sa mga tao. Dan muli ka. Uwal mo. Kanang bagagnaw ay mo na nagpakauwaw dire. Oy, bitaw, tanaon ta. Imo kung gipakauwawan, ikihate ka. Kiha, hadlokon manuon Oh, ani mo. bitaw. Tinud-unti ka, day.
imo kong gipakauwawan din, hiikihati ka. Ha? Ngano kang taong dili? Ihurot na ko akong kita sa Dubai. Mapriso ka lang buanga ka. Niyati na! Gitinuod gis animal, gikiha ko kay ako kuno siya gipakauwawan. Pero sa tudod anay no nabalaka ko kay wa makoy kwarta nga ikasukol. Unsaon ni nako uy, mapriso ko ini. Unsa man og kamo ang pasultihon? Glenda. Thank you. Ate Pres? Okay, ang sender na ito karagad lawa. Ang Inday Glinda. Glenda. Inday Glinda, Ate Pres, simple naman kiniila taon. Away naman taon ni siya sa iyang katong BFF niya nga amiga kay sa kontrarya kay niya ba. Talent nila, sige silang away karon. Sige silang kumidyahay. Wato kumidya, sinawayay gito ila Ate Pres. Ito na naabot nga. Ka-abroad. O, gikan sa gawas man. Nya ngilingig naman kayo, gipausab ang lawong, gipausab ko sa. Tasaan pa. Basta gaway-away sila tungod na ng mga saway-saway. Ate Pres, hantod nga nagubo tagit sila, nagkinihaay, nya ningon man to iyang amiga nga ikiha ka ipapriso tika. Mao nang iya problema ron kay wala ba siya kwarta taon nga ikasagubang anang kiha ron siya. Yawan sa tinudon ba? Gagi tinuod na gyud kay gikiha naman. Mao na iyang problema Ate Pres. Para nako nga dili man kay ako kanang inaan Ate Pres, pasayloay lang bitaw. Oh, Ngayon lang madara pasaylo. man kuan ba? Istorya lang mo. Istorya. Di ta mag-away man kay kuan. Amiga gud sila pero nag-awayay lang sila mut lang. Nga nung inana na sila pero para nako di kay nako anong mauli na Ate Pres. Di na. Mao na. Dili na Di na. problema. Ayaw na di na problema. Di lang. Alam sa kunya bukadog ilong. Malagay. Tinood bitaw. Sakit-sakit sad pero para nako. Di may pinasayloay na lang. Pasaylo oil lang. Oh. Na may kapitan, pangayon mo pasaylo niya, patambag mo sa pari. Babot sa may mo, isulti niya ba? Dito. Ang ilang kaso ni Goliath kanang kuan gyud ba binabay gyud ba Binabay mga bitaw. kinaya gani nahisgutan naman nila ang mga nangagi nga naka-abroad kunok tungod sa mga utang nabayaran ba ka ang utang kasi ako nung bayad nga apel ang tubo murag na ana bitaw Lagi, binabay kayo. aduna ka kay mga paambit aning kabuntagon kun ari ka dire sa panultihon kapitulo 25 bersikulo 26. Ang taong matarong nga mutugot lang sa buhaton sa taong dautan sama sa tubod nga hugaw o sa atabay nga gibutangag hilo. Kumulukso sa kapitulo 26 bersikulo 18 ngadto 19 gingon. Ang usa ka tawo nga magtinunto sa iyang isig kaingon ug unya moingon nga nagkomedya lamang siya nahisama sa usa ka buang-buang nga nagdula-dula sa makamatay nga hinaggiban. So kani inon ta po nga og tuyuan gyud. Kanya kung gipamasa pero dili nimo tuyuan, murag natuyo na mag tukay na isgutan naman gud ang nangagi. Tinood bitaw. Murag nagdako na lang sakto tong ingon nga pagpinasaylo ay lamo kay naara gud ingon nga BFF magamus una kanang close friend gyud sa una. Close friend sila ba pero nahimo laging kontra. Ako tarong basta kay bidyuhan kong Pedro. Okay. Unya kanang singan ni Unya kanang unsay naamang ko uban depende mo ko naamang ko uban Goliath kanang later nga. Uy, Goliath, 25 na mo ta katuig mo magkita. Unya, later ni tambok. Pwede mo na mo ingon nga kanang healthy ka kakaron no, dito mo ka problema. Imbis ingon mo sang tambok, di ba? So madadara pa minahon Goliath, no? Nga. Uy, kumusta ka ba ko? Na ano ko sakit na cancer, oy, tagalan na lang ko. May ko. Uy, di man maila, himsok katanawan. Murag naayo na ka oy. Murag ingon na ana ba? Mga makapadasig ang itubag. No, Kaya nga na hukaw naman noon ko ng ilang mga kaagi. Pag pinasaliw ay lang mo yung dahil kay matod pa ug ari ka dire sa pang Ginoo gyud nga panultihon Goliath. Moingon man dayon sa Ginoong Hesus, pasayloa sila kay wala sila masabi. Pero ningon ba si ang ebanghelyo ro nato ba ningon ba ang Ginoo nga dili tanang nagtawag na ako Ginoo makasuod sa kingaran sa langit, di ba? Okay. Mao man ebanghelyo ron. Okay, kuan man Goliath kanang ingnon ta kitaon man na sa Buhat buhat, lagi. dili kay sa sulti lang. Mao na nga ka mo pag pinasayloan lang mo. Sige awad na. Ikapoy na kayo, happy tara mag taon. Sige ba? Kay karang di abit ko usang naglakaw ko dire sa May Jones Avenue Goliath. Singitan ko. Singitan ko niya. Gisa? Nagkuyog mi ato si Charito glakaw kan may Sa Charito Abiliar? nagay kami nag-record. Di mo record, ganun ko yung... Kuan pa man mo yun, di na pa man sa Bumbu Radio kanina sa unahan. Nga garon. Abi na ko dito. Kala pa mo May Jones. Nailaki ka singgit-singgit. Ako giduol eh. Aran. Ako giduol. Marika, pala akong utang nimo. Ay bayaran ta ka. Which is wala jud koy obligasyon niya kanang bugal-bugal pa lang. Nya. Ya. Kanang unsay nga ni ang
Ang ako lang nga gipalabay na po ko pikas dungan gipasaylo lang kanang may sa mga ana bang murag. Ano kaya ginam no? Dili ako utang mo, bayad ka, pero sa loon. Nagsinggit-singgit. Ba mo tanaw. Nagsinggit-singgit manggod. May man tong akong gikasugat gabi kay wa. Ma'am, sakto to ya, ma'am. Balingos mo. Utang mo. Pandingon ko sa pres nga naman ka sila. May man tong nidol ko gabi kay wala isinggit. Yun lang. Ang kuwang nung 20 ho. Ako gina ato tas bay nagluto mo ko binig mo. Salamat po na dito naman nun. Talagang puzzle tihon.